So sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Fredo. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Can You Feel the Love Tonight? RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ang napadal sa iyang suatambo karon, mukining ko sa kalalaki nga nagtago sa iyang address sa Danau City, Cebu. Garto magtatampo, nagdasingan nga, Fredo. Recorded by Radio Mo TV. Nganong karon na maka na uli? Hapit mo alauna. Nagbuwat pang guglas nga pasahero day. Una ko ni uli. Ano Mao kung ba? problema? Tod. Yang akong kita ron adlaw. Ikaw nagpahala na? Salamat kay Dungaw. Una na ba na itambal si Inday para siyang hubak? Ha? Mau ba? Sige lang. Mangita ko sideline. Basin pwede ko makasidline o extra sa mga construction. Sige dong. Salamat, Ania. Oh, asa man ka? Mapaganay pag-abuti mo din sa bahay, kikang nagtrabaho construction. Bulakaw ng sagka? Mamasayro ka day. Anugon pod. Anya dong, imong pahuway. Okay ra ko. Ikabalagan ako. Kinahanglan akong mudoble kayod para ninyo. Makasakitan gani ko nga mag-una-una para sa tong anak. Siya ra unta usa nga tong anak, pero murag daghan kay siya katunga. Tungod kay igo ra gid kayo nga akong pangita. Dong Fredo. Gani day. Makahunaw na ako basi na huwag ka. Nagmahay na ka nga ako ang imong ipakaslan. Kaya wag na ako matuman ng akong isaad ni mga hatagan tigag nindot ang kinabuhi. Dong, ay gud pagsultian na. Ay gud pagpakawa sa paglaom. Kung hindi mo ko mawadag paglaom, kung kada adlaw, problemado kay ta. Kung nasa kwarta para kao na to. Labi na gyud sa mga higayon kung atakihon sa Inday sa imubak. Dong Fredo. Nadlo ko day. Nadlo ko. Wasilunya tungod sa kakuwang na to. Mangita na kaglain nga ipulin ako. Ayaw gud pagsultian na ko. Bisag kan sa dili kinamahitabo. Mahal kay ta ka. O dili mahitabo nga magmahay ko nga ikaw akong gipili. Tungod kay akong nakita kung unsa mi nimo ka pinangga ug kaya nimong buhaton ang tanan para namo. Day, salamat day. Mahal kay kanamo ni Inday, dong. Mahal sa kayo mo day. Napasensya na dyo kayo, Fredo. Huwag ko'y ikahatag ni mga sideline kay huwag na mo ko'y project good. Mao ba? Ano ko na eh? Pero kung kinahanglan yun ka, pwede kang dadon sa kung kaila. Nato si ikahatag ni mo pero huwag kong makasuhito kung saan trabaho Yan siya man interesado ka. Kay dadon ka dito. Sige. Huwag ko'y problema. O kira ko bisan unsang trabaho Mauna, kung ganahan kag dinalian nga kwarta, na ako'y ipatrabaho nimo. Unsa man na, sir? Mamaligya og shabu. Kaya nimo? Unsa, sir? Recorded by Radio Mo TV. Sir, delikado na. Kuyaw na kung masakpan ko.
Aw, masakpan lang ka kung magpasakop ka. Pero kung matarong ni imong trabaho, ay kay ka. Sir. Una ako sila na kumayo, sir, ha? Ha, sige. Kung makahunaw na nagani ka, kahibaw na ka aning lugar ha. Oh. Anhian lang ko. Dong, naningal ba sinang meeting sa tong giutang atong ospital si Inday? Kung di ko nuta makabayad, iyat ang ipapriso. Unsa day? Dong, unsa itong buhaton, ani? Sige lang, day. Mangita ko pagi. Visit. Kung kano sa akin lang kay mig kwarta. Taguba ko yung tricycle. Lain na sa nigkastor. Ay. Muli liligog sa iyo, ani. Bata. Sige pa, kausa na lang. Inhale, exhale. Day, nga naman sa inday. Anong gihubag mo nagmayo? Gikapoy og labas sa mga sinina. Okay na, ha, nak? Arang-arang na, ma. Nga nang gipalabam sa di mo bata? Nanihibaw mo kang bawal niya, di ba? Siya man mo inamugos nga mutabang nako. Suspisa na. Ikaw ang inahan. Dapat nahibaw ka sa mas angay ni mong buhaton. Pa, ayaw lang ta sabis, mama. Ako man mo inamugos kit nga matapag na pa. Kung gigutom na ka, kaon na lang diha. Nakaluto na ko. Day. Sorry ha. Kung nasgitan ti ka kanina. Saan kapoy mo kay ko. Nya, nagkuba pa yung tricycle. Nakalisang gastuhan. Ako sa bitaw. Gikapoy man sa kong dawat og laban na tibok adlaw aron lang makakwarta. Sorry na. Pasensya na ha. Sa ato na ko kanina. Sorry, Put. I love you, Day. I love you, Put. No. Anya, saan naman? Pasensya na kay sir, pero di na ko kaya, sir eh. Di na ko kaya nga ang ipakaon ako sa kong pamilya gikan sa dili mayong pagi. Ako na sa naghihunaw na pag-ayo, sir. Pananglit, musugot ko. Unya kung madakpan ko. Sao na akong pamilya. Wa sila ilaing gisaligan. Kung di ako na. Mahal kin ako sila, sir. Og di na ko kaya nga mawa ko sa ilang kiliran. Fredo, Di ba magkamaw mo drive sa kinan? Oh. Sakto kayo. Ang ako igsoon, nagdungag og palit og van units para sa mga turista nga money dinhi. Nangita sila og duga nga drivers. Dili ko na nakadako pero mayo ni kay kada adlaw na kay kita. Mas dako sa imong kitaan kontra sa pagpamasahero og tricycle. Nya man willing ka ba? Ha? Oo, sir. Willing kayo. Manay ganahan ako nimo kay tarong ka gid nga trabaho pido. Nala sige, tawagan ako kung igsoon karon lain aron magsabot mo. Salamat kayo, sir. There's a calm surrender. Hapit na ba yung unta kumada atong panahon na nga mamaligya na lang unta o ginadili. Pero, gihuna-huna yun ako maayo ang akong pamilya kung unsay mahimong ipiktuan ngadto nila kung pananglit ako tong gibuhat. Pero kay
wa man magtanaw lang ang Ginoo. Sa kaluoy niya, iya kong gihatagan og lain nga oportunidad nga magakwarta. Dili nga na kadako ang kita, pero bintaha na lang. Kay di na may maglisod og pangitag kwarta para sa mong pang-adlaw-adlaw. Mahal kay nako ang akong pamilya, ug andam na kong buhaton ang tanan para nila. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higala ang suwatampo ni Fredo nga nagtago sa address sa Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naguluhan, Can't You Feel the Love Tonight? And can it's enough. Ang mong kaagi, dibata dito sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Racadas. Kamusab mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang na inintulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan sa kaawit. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi ka doon? Bakining sa kababae nga nagpuyo sa Basak, Sambuan, Cebu. Ang nga tumatatampo, nagdasangan nga Shari. Hay bayanin mo, maura yun na imong i-intrigo na kong kwarta. Sure ka nga paigo ni sa imong mga anak. Saan man mo lang, nga maoro may nagkayas ko kita. Ay, bahaw ka yun na, gamay ko nakuwas ko pagpanaga. Ma, pa. Ayaw na lagod mo pag-away. Labo mo sa tay sobrang hasudan paghahapon. Ato lagod ipuno. Nay, mga anak, na pasensya na mo hanga. Dili gud mo na mo matagag saktong support ang papa nimo. Saon man gud. Way usa na mo nga nakahuman gud sa pagtuon. Maura gyud di kaya namo. Maayo ka balaka. Isaan ako ninyo nga. Muhuman gi ko sa kong pagtuon. Para puhon kong makahuman ako. Unya makita na kong nindot nga trabaho. Dili na maghago si papa sa pagpangisda. Og ikaw pud ma. Dili na ka manahi. Salamat, Siari. Hinaot pa unta nga matuman nimo ang imong pangandoy anak. Shari, naarabay-bay rin ng gabi sa lungsod. Adto ta ha? Hala day, uy. Tingali og dili ko subta nila mama mula agrong gabi eh. Ay, suway lang good. Basin pa di ay. Sige. Suwayan ako.
Maayo gani day kay gisugdan kasi mong papa ug mama nga mulaan. Mao lagi day oy. Nalipay kay ko. First time pin ako mula agog ingon ani day ay. Wala ba gid ko kasuway ning baili-baili. Karon day makasuway na gid ka. Lingaw kay ning baili oy. Kinay uban baya makikparis nimo. Labi na kun love song na mo itira. Ha? Oh, shock man ka. Madlo ka day. Suway lang lagi. Day. Ay, ninduta tan-awon o. Nagsugod na og paris-paris ang uban. Ay, naalong sad untay mo kuha na ako ron, oy. Ako day. Mutanaw lang ko ani mga nagparis-paris din. No ba? Ako ganahan ko doon ako'y Paris. Uy. Hi. Pwede makipare naman. Ako. Ako? May lain pa ba? Tay, sige na. Sagot na, uy. Dili man ako. Ikaw ko no. Gwapo ba yan na? Nagwapo kaya. Sige ka. Huwag di kang Parisan niya na. Bahala na ka diya. Ako'y Paris. Sige. Okay. Ala, may pakaday na nakay Paris. Berto. Napay-way Paris din niyo? Kanina lang. Uy, Ala, tara. ala. Di arap di ka magtago rin, Miss. Pili di kang isayaw. Sure. Salamat ha nga nagparis ka na kong sayaw. Ay, may kaso. Uy, nalingaw man sad mi. Oh, wow, lagi din magtingog ang usa din eh. Day, Cherry, tingog sad, uy. Ha? Pasensya na mo ha, pero kinahanglan ako pauli sa amo. Nisaad ko sa kong mama papa nga alas 10, tuan ako sa bahay. Mo ba? Ihatod na lang muna mo sa inyo, miss. Kinsa ganito yung panganay mo? Sorry. Pero ayaw na namin ihatod kay tingalig makasabaan ko kung makita na ko dito sa amo nga nakoy kuyo. Bitaw. Sunod na lang, boys, ha? Pasensya na. Okay raman sad mi. Kay sayo pa man sad. Pag-amping yung taon mo, Win, ha? Oh, Berto, oy. Replyo ba yung taon ko, ha? Mutis ko ni mo niya. Wala. Ay, sige. Ato na mi. Bye. Dali na, day. Bye, Char. Kisa may nag-text na ko, guy. Number man ni. Ako ang replyan, be. Kinsa ti ay ni. Oh. Wala. Check up naman day ko, eh. Paload sa kustindahan, eh. No. Nanawag noon, eh. Ako to bagon, be. Hello? Hello? Si Shari ni? Oh, kinsa di palihok? Nalimot na ka na ako, Shar? Si Daniel bitaw ni? Magkita tabi. Ha? Ni ako ron dapit sa inyo. Please, Shar. Unsa? Unsa? At time pa, huwat ako tax ha? Dili ta din magkita dapit sa amo kitingalig makasabaan ko sa kong mama magpapa. Sige, Shar. Magwat ko, ha? Bye. Bye. Unsa may result sa utok kaning tawahan na, oy? Ikalit pa lang di siya. Mamulbos ako kamay, bi. Aron, dili ko hamos tanawon. Human mo palood ko sa tindahan. Og ako na dayon siyang taksan kung asa mi dapit magkita. Salamat ha nga nakikita din ako. Daniel, ito imong pangano? Oh, sure. Unsa rin hinungdan nga nakikita ka na ko ron. Og diin ka man kuha sa kong number. Nangayo ko sa number ni Bayberto, sa number ni Wina. Unya, dito kong Wina nangayo sa imong number. Mao ba? Sure. Manguyab unta ko nimo kung okay ra. Ha? Naibaw kong
Presko ra kay ko. Presko ra kay kong paminahon pero sa dihang nagkapares nagsayaw, Char. Di na gyud ako malimtan ang imong naong. Kung unsa ka kahinhin makadaglihok, di ko halos makatog. Sukad lang makita, tika. Daniel, wa di kay uyab? Wa, sure, uy. Promise pa. Ang tinuod, Daniel, ganahan ko nimo, pero dili pa ko sugdan nga maguyab-uyab. Kinahanglan nga tiwason una nako ang akong pagtuon. Char, isaad ako nimo. Dili ko mahimong babag sa kung unsa may imong mga pangandoy. O kung gusto ka, kausa lang sa usa ka semana, muanhi ko sa inyo. Aron dili mahibong imong mamagpapa. Sige. Sige. Buot nimong ipasabot. Kita na. Yes! Nalipay kay ko, Char. Isaan ako. Mahalon o panggaon tagit ka. Dili ka magmahay. Mahal ti ka, Char. Mahal usab ti ka, Daniel. Siyari, graduate naman dyan ka sa high school. Unya, ni saad masitiya ni mo, igsuon si imong papa, katong tuang magpuyo sa siyudad, nga siya'y bahala sa imong pagtuon sa kolehiyo. Unya, unsa man, sa hunahuna mo. Ato ko mo puyo dito, ma? Oo, ang man sa magsigig kag pauli din sa ato sa sambuan. Oh, good. Nak, ayaw balibali si tiya ni mo, ha? Anugon kayo? Agwanta lang sa agod nga malayo ka din sa ato. Maana daon niya ka, tuwa na ka dito. May masad kang mapawali din sa ato kung white klase ba? Pa? Muadto ka sa Cebu? O, Dad. Unya, namilap ka. Ang malayo naman ko ni mo, Pi. Okay na dahil ni mo nga malayo ko ni mo. Char, gusto man ti kang pugnan pero dili na ko kayang hikawan ti ka sa imong mga pangandoy. Mahal ti ka. Ug kaya na kung muagwat ta. Bisag unsa ba nakadugay, huwaton ti ka pagbalik ini sa ato. Daniel, mahal po kayo, ti ka. Huwat na bayagin ko, ha? Ay, nakasalamat in taon sa Ginoo nga nakahuman kagud sa imong pagtuon. Nalipay kayo, minak. Ingon man sa ko, anak, lipay kay ko. Di masapot ang kalipay kong gibati karon. Basta, mapasalamaton ko sa kong isuon. Ug sa Ginoo nga naanagi ko'y anak nga usa ka maestra. Salamat sa ninyo, Mapa. Kiningtanan akong paningkamot alang ni ninyo. Isaad ko, dili tagin mo pasagdan ng akong mga manghod. Ay, salamat, anak. Salamat, nak. Ma, Pa, doon na unta ko isulti ninyo. Usa man, anak. Pa, doon ako ipalaila ninyo. Hinaot pa unta nga, dili mo masuko na ko. Ha? Daniel, hali isuot sa... Mayong adlaw, sir. Mayong adlaw sa di mo. Pa, si Daniel akong uyab. Sorry kung ako nagitago ninyo. Sawa pa ko nilarga para Cebu. Uyab naming Daniel, pa. Ma. Unsa ko di ay, dugay na di ay mo? Ma'am. Pero ayaw ka bala ka, ma'am. Bisag kanus wa pa ko kahilabot sa pagkababae ni Shari. Sir, ma'am, tungod kay dako kay kong respeto sa iyong pagkababae. Suman, mahal yun ni mo ang akong anak? Mahal ko si Shari, sir. Mahal kayo. Hinungdan nga wa ko musupak niya nga adto siya mo puyo sa Cebu aron makahuman sa iyang pagtuon.
Bisan unsa ka mingaw, pero andam kong nagpaabot sa iyong pagbalik. Ay, anak Shari. Wa milaing giampo si papa nimo kung dili magmalipayon ka. Kung gusto na kang mupahimutang, dili ka na mo pugnan. Ma, nagsabot naming daan ni Daniel, ana. Nga dili pa ko ready. Doon na pa ko'y obligasyon ninyo nga akong pamilya, ma. Og dawat ni Daniel nga, mas i-priority mo na ako kaysa niya. Inganan ako kamahal si Shari, ma'am. Andam kong musabot ug magpaabot. Ay, salamat, Daniel. Og salamat po nimo, anak. Dako kay kong pasalamat sa akong iyaan nga iyagi kong napahuman sa akong pagtuon. Nadawat ko sa akong gi-applyan nga magtutudlo sa usa ka public school sa syudad. Ug agi pagbaw sa akong mga ginikanan, ako na ko'y nipa-eskwela sa akong mga manghod. Sa pagkakaroon, kasado na mi si Daniel ug may usa ka anak. Ug wa gyud ko magmahay kay buutan si Daniel, kugihan ug labaw sa tanan. Pinangga kaayo mi niya ug ang akong mga ginikanan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ruel. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ituloy ang laban. Recorded by Radio Mo TV. Ma, pa, muhanganta ko ninyo nga, muskwila ko grade 11. Murag lisod man na, Ruel. Uy, kinahibaw bitaw ka nga lisod kaayo ta. Mauna dong. Usara ko rin atong pangita, pagpangumara yun. Tabangin ako ninyo nga makaskwila pa, ma. Kaya kung muhuman ako ning grade 12, mangita mo ninyo akong trabaho. Ay, amo pa lang sabutan ni mama ni mo, ha? Kung mahimo ka ba nga makaskwila nga wa patay kwarta. Una-una aha kung may eskwela ka. Adto pa kag syudad. Unya, mangita pa tag imong kapuyan. Kabang tanong na akong mga amigo pa, ma. Basinog may kaila sila nga barato ng binuhan. Inangal makaskwila gid ko, ma, pa. At doon kaabang doon sa mga banganday kay barato rin ito. Tinuod? Bay Mervin? Lagi. Ingas ma magpapanin mo. Aron, duro kayo ta. Sige, bay. Ay, uso ba? Kung sunadog ka, kamiskwila doon. Nagit pa. Sige. Usugot ko kamiskwila ka. Salamat pa. Pero kinahanglan nga magwantag yung kaskalisod, ha? Usawal po ba rin ta? Sige na ba? Kayahon ako. Ang importante nga makaskwila ko. Yes! Grade LED na gito bay. Lagi bay. O lipay kay ko bay kay nakaskwila gitaon ko. Manin ka mo lagi gito bay. Nang makahuman gito sa eskwela. Terwil, may klase ron. Saan, kuya mo? Asa man mo bay rin? Ang gula may katubhan. Aron namin pangbaho sa eskwelahan ba? Sige bay, kuya ko ninyo. Kuya din yung mugo na sa katubhan eh. Pero nagbata ko lang ako eh. Parang nakutang baon sa eskwelahan. Yeah, kumusta man ka din, Ruel? Paigid ba? Sahay, okay talong kaon, di wam ko karata. Muna akong gingon mo, nga lisod kayo kung may eskwela ka. Kaya wa ko'y kasuporta ni mo. Kaya kuwang ako kita. Sige na ba? Mangita lang pa agi din nga mabuhi ko. Gutom na ako eh. Saom na ko ini. Nga, huwag magiging kwarta. Ay, Ruel! Sa magagupang ng nauli mo, ano ba? Gutom kayo ba eh? Nga, huwag ko kwarta dre. Ha, pasita ini ba yung kwarta?
Bay, pwede mo nga yung piso ni mo. Ako lang ipalit ng tubig. Aron, mawaning akong gagutom. Yun ha? Ay, Ming, ngayon, dapat piso. Oh, ano yan? Salamat, ya. Ruel! Dong, Ruel! Pay, tawag kayo ng ginaw. Nang? Dali na kong kadiyot! Nang? Pero may kung makabantay ni mo nga kunting snacks na gani. Dili ko ka mo snack. Saon, wa mo ko'y kwarta nang. Karong gani, gutom kay ko. Abi ni mo dong. Naluoy ko kung natanaw ni mo. Unsa man. Musugot ka nga, mutabang-tabang ka na ko din sa kantin human sa klase ni mo. Ha? Akong inon ang tag-iya ining kantin nga patabangon ka na ko din he. Walang kay sweldo pero libre kas kaon din eh. Sige nang, musugot ko. Ang importante nga, malibay ko sa kaon. Recorded by Radio Mo TV. Hakutan ning duha ka sako nga basura dong. Ilabay ni sa gawas. Nang. Wawa niyo akong gibuhat eh. Nagdago ng duha ka sako nga basura. Ikatawan ko sa mga estudyante nga nahabilin din sa lahan. Bahala na sila eh. Hindi na ako sila tagton. Ako na nilabay rin makapauli na ako. May Ruel, may kayo niyan ako ba? Nga naman di ba eh? Yan yung magandang tagiyan ng building house ba? Nangita niyo mo? Wala. Basig maningin na to ba eh? Murag maugin na ba eh? Bubalik ko na to siya ugma ba eh? Maayo kay naabtante ka, Ruel. Ate? Gahapon regod ko nga nagsigig atang-atang nimo nga mauli kay maningil na ko sa abang ning imong gipuy-an. Ate, mohong yun ako ni mo te. Sa sunod adlaw lang ko mo bayad. Wabagi ko yung kwarta te eh. Wapa mo ganun maris papa. Pagkagamay regod unta ng imong bayranan we. Pila regod ng 200 ang buwan pero naglisod pa yung tagbayad. Pasensya na ka te ha. Wabagi ko yung kwarta. Ani na lang. Ugma sa baduman, wa man kay klase no, na ako ipahakot ni mo nga kawayan, aron maimpas ang tulo ka buwan ni mo nga abangan. Sige te. Kapunik ako. Wabagin mo naman ako ubahakot ang kawayan. Usulan na ko ang kakapoy. Aron maimpas ang akong abangan sa akong gipuyan. Kalahin sa kong lawas eh. Ruel! Antay! Wala lang ini mo ha? Sige bay. Uy, kung ka? Lain akong lawas eh. Kaingit ko ni mo gud. Hilantan ka? Oo lagi bay. Uy, delikado ni da. Kaya may makatiman ni mo din eh. Aka dito, mangita kong tao ba nga makakuha ni papa ni mo. Ipakuha ka din eh. Higop og maayo aning utan aron maulian ka. Nianig human, inom og tambal. Salamat ma. May gadi kay na aday nakapahibaw na kung gihilantan ka. No na. Idalit akong kuha ni mo dito. Naunsa man di ay kado maghihilantan man ka, ha? Sa sobra tingnan akong kahago ma. Mong naingon ini ko. Mao binay akong giingon ni mo ha. Nga pait kini nga itong kahimta. Nga eskwela ka uya kuwag tas kwarta. Kung mundang lang ka kasi mag-eskwela daw. Kung pamangan ang kunin mo din sa bukid. Dili pa. Di sagod sa mga hitabo. Mupadayon ko sa pag-eskwela. Well. Kung minsan ay walang huwag kang mawawala. Usahay, lami na kayong isurrender tungod sa kapait o kalisod nga ako nahiaguman. Pero sa gihapon, nagpabiling kong nikon aron maabot na ko ang akong mga pangandoy.
Sa pagkakaroon, padayong di pumupag eskwela. O kung kinsa rito ang ganahan magig-friend ako sa FB, mao niyo akong account. Roel Almares Estimar. Dinhin ng kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Ito manikalan kaagi ni Ruel na taga Purok Alindahawan, Barangay Bago, Don Salvador, Negros Occidental. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nituhan, ituloy ang laban. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Shania. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Your Love. I'm sorry, Shania. Pero, pag-igbuwag ko nimo. Raven, ang sagot ni. Nagkikita ka na ko aron nga buwagan ko? Actually, Shania, lugan ko kasundo ni Manny. Pero, di ko kay gayon kay permi kang busy. Raven. Sorry. Pero man ang rason nga tingali, mau na fill out of love ko, tut kay. Wala ka time na ko. Basta hap kay time sa mong trabaho. To the point nga, nalimutan may uyab ka. Raven, please. Please, ayaw di kuhatan ako. Promise, masatagan pati kaligayon karon. Masatagan pati kag oras. Ayaw na kong buwagi, please. Sorry, Shania. Pero nagkasaad ko dito sa lang babae nga ako siya pagkasan. Unsa? Mabdo siya ron. Maong, sorry. Raven. Kaya karon maghilak-hilak na ka. Ubuto na una-uno, sa bayagin nimo. Di ba kapila na ko nagsulti nimo nga bisag unsa pa na ka in love ang tawo nimo, moabot gyud ang punto nga mapul-an na nimo. Kalait sa dimo, uy. Nasakit na nagali ko, imo pag ikong sabutan. Ano di ay? Naday mausab ko mo comfort ko nimo. Pag-comfort ka ha. Di ba nabalik pa si Raven nimo? Pwede niyo uno na sila. And plus the fact nga may anak na sila. Day. Ihilak ng tanan, Jay. Then after, pakigmingle sa lain. Unsa? Hello! Kung nakakitag lain si Raven, makakita na sa kaglain, no? Dili na ka siyang lalaki sa kalibutan. Day. Kinsa man yung message request akong Facebook? Clark? Unya, nga naman mo reply eh. Dili ko ganahan, uy. Ha? Nga naman? Di ko gusto ang naka-uniform, uy. Ha? Unsa naka-uniform ba? Police siya, day. For sure, daghan ka chatan. Dili lang kay ako. Hala, judgmental kay ka Ay, advance lang ko mag-isip, no? Hala, ila-ilaha sa good. Anyway, di mo na ni mo uyabon dayon. Sige man sa chat, uy. Kada adlaw naman lang. Ako ni replyan, be. Ano pag man siya, uy? Hello? Thank you nga, nagtay ka ako. Nganong nanawag day ka? Walang. Boring good. Kunya, gusto sa kong makanungop si Mutihog. Wala mo kayo masuko. Wa na. Ha? Naawang na to pero gibuwagan nung ko. Ano sa? Sa mo kagwapa. Sa mo ilang ibuwag mo. Kaanggaw ko niya. Ilang itang Diyosikan, miss. Kung ako ay manguyabi mo, doon ako chance. Unsa? Unya, yun sa manin mo? Akong giingnan nga dili pa ko andam. Usa pa day, ang wala ko mauyon itungod kay taga Mindanao siya. Unsa? Dili ko gusto LDR, no? Magbinuang mo ganin ang naaras doon. Kala na bakal naas layo. Friend. Aram mo tawagin ka nga seryoso ka di mo. Mana ko si mo. Ha? Magunsa man ka din eh? Mamisita ko ni mo. Unsa? Anaon di ka. Clark. Recorded by Radio Mo TV.
Basin og seryoso din siya nimo, uy. Ilaliman ka ng muanhin lang din siya og Cebu aron makakita nimo. So meaning, seryoso gid siya nimo, di ba? Kaha? You will never know if you won't even try. Siya na niya. Hello? Ano ko, nagkawait mo, kunya, nagkakapong red. Ni ako sa... nag-pink ko. Ikaw na ni Kaway? Oo, ako. Wait anaw na ka? Gwapo niya. Clark. Paano? Nakita lagi ka. So, okay na ka din, hi? Dili ko ni mo ubanan din eh. Ha? I mean, 2 weeks ba akong magstay din sa Cebu. Kaya syempre, nasa Mindanao ng trabaho. Sige na, please. Ano muna ka na ako for 2 weeks? Okay. Sige. So, mahog na murag live-in mo. Anak, cute. May gusto niya nga masulit ang 2 weeks ng bakasyon din sa Cebu na kauban ko. Ay, Thank you nga nisugot kang ani kamustahin ako for 2 weeks. Pero, wa na magpasabot, kabi kani okay ko. Mabuhatan nimo ang tanan nimong gustong buhatan ako. Ikaw na naman gandang imong tanaw na ko. Wala kay Pao. Shania, magmusik ako panahon o kahago nga mo anhilin eh kung maura may giapas na ko nimo. Kaya kung maura may naasim mo na, Shania, pwede kay kung nabuhaton dito sa among dapit. Clark. Pero ay kabala ka. Nagkasabot ko nimo. I'm sorry, Clark. Hindi ka naman kung gipasakitan mo ang dagan ako mga doubt sa mga lalaki karon. Nagkasabot ko, Shania. Mang, pleasean. Pasag di ko nga ipamatuod ako ni mga tinud-anay ang akong tinguha nimo. Clark. Here, flowers for you. Wow, ha? May pa-flowers pa kang nahibawaan, ha? Siyempre, special ka para ako, Shania. You deserve to be treated special as well. Thank you, Clark, ha? Anything for you, babe. Babe? I know it's not yet official, pero gusto lang ko nga muna akong itawag mo. Buot-buot, ha? Wait. Yun sa masanin mo pagkahibawaan nga restaurant nga dili man kataga din eh. Nag-search ko sa internet. Natultol lang ganito ka. Lugar pa ba din? Believe na gid ko nimo. oy, murag last week lang ganito murag nagpanaganapak pa. Unya karon murag sabi? Murag lahi naman kay atong pahiyong bining dapita ron eh. Dili pwede happy lang ang tao, ha? So happy na ka ba ni Clark? Murag anak gid day. Wow, wish you luck, day. I hope so. Mayon tag mauni kini day. Malargan ako balik tayo sa Mindanao, ma. Pingaon kit ko nimo. Ingon sa ko, Shania. Basin og imo kong kalimtan, ha? Dili na may tabo. Sure na ko ni mo. Clark. Shania. Clark. Gisukot na di ka. Kumaw. Kita na. Kumaw na. Sunod ako nga ni dadong brang at mga ginikanan. Aron mamahay mo ni mo. You're the one who never lets me sleep. Through my mind and through my... Ibalik si Clark sa Mindanao. Nagsige lang gihapon ang among communication. Misalig ra sa ko sa iyang gisaad. Og maayo ka ni, kaya wa ko niya pakyasa. 2
2 months after, nahibawaan akong nagbunga ang hitabo namo. Og perte gini yung lipaya nga nahibaw nga nanami umaabot nga anak. Dito man gini iyang saad, nga dadon iyang ginikanan din sa Cebu aron mamay nako. Sa pagkakaroon, minyo namin ni Clark og may duha na ka anak. Dini na lang kutob, daghang salamat RMN. Mga mga hikalang taagi ni siya niya nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kita ngayon awit nga nagkaluhan Your love is like the sun. Kung adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jake. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, alihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pagbigyang muli. Recorded by Radio Mo TV. Kinuo ko ni mo, Jake. Kanusap pa magtuka mag-usap, ha? Mama, saray. Sa iyo ba buntag ko? Nagyaw-yaw na siya kaya. Ang araw sa di ko magyaw-yaw. Nga sa'yo pa kayo buntag. Pero pila na kabuok ang nangita di mo din, he. Naay mga babae. Nasa mga ginikanan sa babae kay imo ko nung gihilabtan ang ilang mga anak. Sus, ape, nag-uunsa. Nung Jake, kugwa kay kaluoy sa mga babae. Kaluy iintaw ni mong kaugalingon na lang. Kay basin og magabaan ka, anak. Tuom, kagaba, may. Uy. Ato na ko, ma. Uduti na ko. Jake! Asikang lingawan ako gabi, bay. Ako, masad. Aw, ikaw. Sigurado yung nalingaw kay. Nawa, lagun mo kalad sa ibong chicks gabi. O, lagi. Pero tingnan para sa kong ube. Kana na kung inom eh. Ay, kuwang pa na. Ato na usmano niya. Aw, sukol gapon. Og, nasa kayo invite nga chicks, ha? Og magdako na siya amiga niya. Ikaw rin bahala sa amiga, ha? Sos, maliit na bagay. Si Ariana. Og, ang young friend, si... Sheila, akong best friend. Ay, guwapa. Ay, Sheila, hi. Hello. Jake. So, ikaw na ipahala sa akong amiga, ha, Jake? Okay na ka? Wala di lagi kami ngutang. Natiwawan lang ko, Kud. Nga naman. Uwa ko manad og ingon ani nga mga lugar. Og dili sa gyud ko manginumay. Mao ba? Pero sige lang. Okay ra ko. Gawas na? Ha? Sorry, Jake, ha? Pero dili ko sama sa uban nga musugot ra nga dadon bisan asa. Oh, what? Ay, kabala ka. Bakoy daw tang tuyo ni mo. Di sa tika type mong di ka hilaptan. Aray, ha? Sige, tanaw, eh. So, okay na ka nga. Wala na ta dito? Oh, thank you, ha? O, isa pa yan. Naamong na lang hinuon ka. Nag-party uta ka karon. Bisag ingunani ko nga hilig kay party, pero di sa gigugunahan ko na ko'y kauban nga dili komportable. Wow! Gentleman, di ay ka. Medyo. Sa kamara ko dili gentleman. Har. Dili lagi ko nung mada sa mga ingon anak, Jake. Wag ako. Uy! Mau ba? Lahi siya sa ubang mga babay? Oo, bay. Dili mo siya sayon, gut. Mura pag lisod kayong sudlo ng iyang kinabuhi. O nihibong sa gabi nga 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 wako maghuna-huna og binastos niya. Bisag ako na siyang binuangan. Mura pag taas ang respeto niya. Ay. Ay. Masinog mo na na magkapausap di mo ba? Ano? Kadang mga ingon na klase sa mga babae ang makaparealize sa mga lalaki. Ug basig siya na gid ng bayan. Bay. Yang si man, nakuha ba ni mo yung number? Aron, agdahon lang ni mo siya date. Recorded by Radio Mo TV. Makikita pa? Oh, kana kon okay ra nimo? Oh, kung makikinom ka, sorry. Pero dili ko. Ha? Uy, dili pa ding way inom eh. Ayun na lang. Salamat. Kahanggaw baguday ni mo, eh. Imong gipili ang inom kay niya. Di ko ganahan ng pugnan ko, ma.
Aw hinuon, basin og wag gyud kay gusto anang bayhana. Kay ang tinuod nga nakagusto no, bisan pa og dili ka sultian, ikaw na mismo mo'y mag-usab para niya. Ma. Oh, ni dayon malagi ka pagkikita. Ganahan mo ko makakita mo. Basta kagiingnan natin ka ha. Dili ko ganahan makig-inom. Yes, boss. Ikaw may masunod. Nagpabukid mo? Oo. Dahil patin pa. Di ba ka ganahagbukid? Di mo nagbabungulos ka bingaw? O lagi. O niya. Nga naman. Usa man din hitabo. Wasugan kay bawang ano ba? Ganahan ako mutuman sa iyang gusto. Basta ang importante na ko nga makauban ako siya. Ay. Murag naagi na dotlan rin ba? Ha? Doda na ko ba? Nga in love na ka. So? O kini mo isuot siya muna ako na ha? Kung manguyab kag ingon ana nga klase sa babae, grabe kay mong adjustment pa eh. Siyempre, dili mo parte, dili mo inom. Gusto og mingaw og boring nga dapit. Bay mangnor niya ako. Sa di pa kamusuod siyang kinabuhi. Sakto imong amigo. Ma. Pero kanang tanan, dili na nimo igsapayan kung nakagustong gyud kaniya. Kay kung ampingan nimo siya, syempre, piliun gyud nimo asa siya mas komportable. Hinoon, andam ko mag-usab para niya, ma. Maong, di ko magduha-duha og sud sa iyong kinabuhi. Aw, malipay kung mausab kaniya, nak. So, unsa man imo na siyang panguyaban? Sigurado na kit ka nga manguyab ka na ako? Imo kung dili na ti ka pa imnon, palaagon. Oo. Biyaan na ako tanan. Basta, dili na ko nimo biyaan. Sige, good. Unsay sige good. Sige na. Uyab na ta. Oh. Thank you. Matay biliban ako ni Ubay. Pilihan na yung kabuhan nga, waka mo inom. Nausap na ka. Ingon na ako muhatag og importansya sa usa ka relasyon, bay. Pero, yung gabi ba? Ato may mag-celebrate sa kong birthday sa bar. Kita ang ubanan lang kaya na. Saman, ato mo? So ayan ako ingon si Sheila, bay. Dili ko. Pero, babe, birthday na sa kong amigo. Usa pa, naman si Ariana bitaw nga, amiga ni mo. Di ba pwede nga, bisag ka? Dili lagi ko. O kung gusto ka mo ato, ikaw lang. Sobra, masuk ka eh. Nga naman. Gikapoy na ka? Napula na kas boring nga kinabuhi kauban ko? Ang bote mo. Mo rin nagkatunga karon. Pinag-away ni noon day mo. Ubay? Ingon ana magida si Sheila Jake. Mao ganing gidan ako siya sa bar ato nagkita takay para makasuway siya og nightlife. Pero di man siya ganahan. Ako pa ni mo ba no? Itagay na lang na. Ug pusla man nga niya karon din eh. Hala, mag-enjoy na lang. Sige. Tagay. Lipong ko. Dali na kay ka makupog kay wala makainom-inom. Bagod. Imong amigo ni unag lakaw, nako na emergency. Sus. Oo, gadong emergency eh. Nato ilang chicks eh. Mao pa? Ay, sorry, Ariana. Sorry na. Slide mo ko nun. Hubog ni kay ka. Sige lang. Makabawas naman kuan ang imong amigo niya ba? Usahaw ni mo? Basta. Jake, nalipong na sa dwaya gid ko. Mangita sa tagkapahuwayan na. Ariana. Di ba? Please, tagi ko chance ka makabaho sa bukutan ni mong amigo. Ha? Ako'y mo gabiton. Mangita pag yung uglain, nga naamang ka. Dali na pa.
Salamat kay sud sa usa ka buwan kapin. Imo na gid kong giatubang. Oo, Jake. Kaya naglibog pa ko itong panahon na if angay pa ba na itong padayonon. Padayon mo? Dili na ko, Jake. Ha? Buwag na ta. Nahibaw ko sa hitabo ninyo ni Ariana. Sila. Kuan, wato na ko tuyo ah. Promise. Hubog na ko to. Unyay, paunsa pa man mo. Nga mabdos naman ang akong amika. Unsa? Barugi siya, Jake. Kay musamot akong kalagot ni mo kung dili naman siya barugan. Sheila, sorry. Pasaylo ako. Nagbahay kay ko. Sorry kayo. Kung mabalik pa lang na ako. Kung mabalik pa lang na to, wa na lang kung umusugot nga ma-in love ko ni mo. Sheila. Ay ang pagbigyan ako nagkamali. Kung kanus ako nausab og nakakita og babae nga para na kinako, ako pagiring nausikan. Maong grabe akong pagmahay sa akong nabuhat. Ug sa kada to, nilikay na gid ko sa inom ug sa laag. Dinhin na ng kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMM. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Jake nga taga Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kadagalahan, pagbigyang muli. Di ko kakayanin kung Tanawa na good ka, nagilak na sad ka. Ang angbi, balik-balik naman lang ko nang nahitabo. Huwag ko mahibaw ko si problema ni Ben. Ako nga nung diligin siya makahimo nga dili magbinuang. Sige ko no. Usap ko na ipuli niya ni mo. Mga chicks po hinuon kaayo. Mga sexy? Oo, syempre. Oh, mau na problema. Ha? Ano man? Day, dili sa pag-unsa ha. Dili ba ko makaingon nga dili ka love ni Ben, pero basin og na sige pangita nga wa nimo. Like unsa man? Ayaw kalain ha, pero kanang basin og tungod sa imong kuan ba? Sa unsa uy? Sa imong lawas good? Unsa? So, ayun lang ko no. Buko, ana. Ani ha. So, ayun lang ko no nga magpadaot ka. Buhatan na para ni Ben. Hindi ko matuo, ana. Kung dili ko niya madawat sa pagkaako, mas may pagbuwag, be. Oh, bahala ka. Ikaw mag-iko. Basta, uy. Atong sabot inig sabat to, ha. Pastilan. Maayo baya ni mong mudag panambag. Unya ikaw, o pa man gani kay uyab. Mas maayo manambag ang mga tao nga way uyab pa. Kaya wa mabuta sa gugma. Realidad mo'y gihuna-huna. Og utok ang akong gigamit. Dili kasing-kasing. Ay, makaingon pa lang ka na ron. Kay wa pa man ka ma-in love. Kasi ingon nga wa. Ha? May uyab na ka? Bago pa gani ka nag-ingon nga wa ko'y uyab pa. Yes, wa ko'y uyab. Pero, na ako'y dugay nang nagustuhan nga tao pa. Og, abi mo pa? Magkita minig Sabado. Excited na kay ko pa. Nahala, sige. Good luck, anak. Hi. Hello. Asa naman sila si Andrea og Ben? Actually, bago lang nawag si Andrea na ako nga nag-away ko na sila si Ben. So, di lang ko na sila madayon. Ang mao ba? So, mamauli na lang ta. Ganun mamauli ko taon. Ni alam ta din Sayang sad. Manglaag ta nga kita ng duha? Yes. But before ana, ngaon sa ta kay gutom rin na. Sige. Ha? Mura ni ordero ni mo, mga dahon-dahon? Yes, Cha. Nag-diet mood ko. Oh. So, ako mag-rice and... Rice? Mag-rice ka? Nambo ka na. Ha? Ayaw ka na rangin mong kaugalingon nga magsigig kaog rice. Kinahanglan nga healthy yung panganon. Aron, dili ka dali yung sakit. Unya,
Sexy bagid ka. Sige, sige. Kuha na lang ako. Parehas na lang sa imo. Ay, hinahinay lang sa pagkaon ako. Ay, nausa ka ba? Nutukan ba yung taon ka? Ang pagod. Gutom. Itaon kay ko pa. Uy! Ginali magpura dahon abong gikaon kanina. Ano misugot masad ka? Mao may gusto niya. Og, wa ba sa kuya nakitang sayop sa iyang gisulti pa ba? Ako sinsundon para makita niya nga ideal girlfriend kid ko niya. Sorry. Recorded by Radio Mo TV. Nanawag si Rex. Hi. Hi. How are you? Busy ka? Dili man. Nga naman. Basi daw ganahan kang budungan akong gym? I mean, if ganahan lang ka, ha? Or hili ba kang exercise? Ha? Kuan. Uy. Pwede kayo. Actually, nagplano sad ko nga mag-exercise gyud karon since day off man ako. Good. Reach out mo ang location, ha? See you. See you. Kutasa, uy. Ha? Gamay pa itong nadagan mo sa treadmill? Kutasan na din ka? At ito kung mag-gym ka pa rin? Yes, uy. Medyo nabaguhan lang yun ko kay nakapahuay man kong gym good. Saon niya, na-busy man. And usahay, layan ko kay ako rang usa. See. Karon na naman ko, kalayan. Oh. You know what? I like you, Cherry. Dagang tag-similarities. O ganahan to nga, mas makaila pag mo. Rex. Pinapita ka man yung girlfriend, Char. Ha? Kamu na? Yes, kami na. Unya, suma sa imong mga gipang chika na kuon sa man. Barugan gyud nimo nga mukaon ka ng mga gulay ug mag-gym ka permi. Yes! Taring hilig niya mo akong buhaton. Para makaingon siya nga ako na gyud ang iyang ideal girlfriend, di ba? O karon sa sigurado nga dili na gyud siya mangita pa og lain. Hey, Charlie. Nak, nabalak ka naman ko nimo, oy. Ha? Nga naman pa? Ay, slim naman kang daan. Unya, nag-diet pag yung ka o nag-exercise pag yung ka. Daot naman hinuon ka. Pa, okay na gyud ko. Ayaw kabalakan ako, okay? Let's go? Oh, love. O saan mo yung gisulog mo? Ha? Nga naman di ay? Medyo baduy. Okay, something sexy or ganang cool sa tanaw ba? Murag kag karaan tao ka na eh. Sige, sige. Magilis ko, love. Love, dili mo ko komportable, ani. Uy, nananaw ang mga tao na ako. Itanaw kanila kay gwapa kay ka, love. Ug-usap ha. Naiuban na nga suya rin mo. Pero... Ganun magagad mo kasi lang tao. Pero asan din ang ng pagpagwapa dahi? Sa laing tao? Dili din ako. Of course, para ni mo, no? Kay imo ragid ko, Rex. Imo og imo ragid ko. Good. Ato dahi. Mag-usap ta sa mga program sa gym, ha? Kay medyo tambok pagid ka na. Ha? Love, dili na gyud ako kaya. Kapoy na gyud kayo. Kaya lagi na. Padayon lang. Sige na. Nalagid lagi. Mura na ko.
Ay, salamat kita kay nagmata na gyud ka, nak. Unsa na hitabo? Na-overfatigue ka, girl. Naon sa manitaw ka. Uy, huwag magkay-pakis imong lawas. Nak, ay naginigos ba ha? Ay og sunda kung unsay gusto sa imong uyab. Labi na kung di ni maayo para nimo. Kay kung tinuod nga mahal ka niya, ay dawat ka niya, ay bisag unsa pa'y lawas nimo. O bisag unsa pa ka. O kung di ka niya madawat, o buti pasabot ana, pang display ra ka niya. Ayaw sa ko ninyog sermoni, be. Asa man siya? Huwag yun mahibaw, girl. O, guwa na sa namuting og imong cellphone, sukad ka na kuyapan ka. Igo na ko gichatan paghatod niya ni mo din sa ospital. O, guwa na gid mo reply na ako. Sige lang. Atunan na ko siya sa ila. Nak. Yes? Oh. Kinsa ka? Han, kinsang... Oh. Sorry. Bagaan ni mong daong sa? Gibuhat ako ang tanan nimong gusto. Gihatag na ko ang tanan nimo. Na ospital pa ko tungod nimo. Nya moro din ibuhato nimo. Pagbinuang ka na ko. Sorry, Chari. Unsa may apan na ko, Rex? Ha? Unsa may pagkuwang na ko? Sorry. Pero, wa ko nakita ang padulungan sa itong relasyon. Unsa? Dili ka ang klase sa babae nga ma-imagine akong ikaulban ako sa altar, Chari. Rex! That your voice been true, trying hard to hide. Ditong higayunan ako na-realize. Nga bisag unsa pa kakagwapa, ka-sexy, ug bisan og tumanan pa nimo ang tanang gusto sa lalaki. Bisan og i-please pa nimo siyag maayo. Pero kung dili gid kamo para sa usag-usa, magbuwag ra gid mo. Nagmahay ko. Pero nagpasalamat sad ko kay nausab ang akong mindset tungod sa maong panghitabo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalang kaagi ni Chari nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayo, awit nga nagalahan. How could you say